ahente sa usa ka kumpanyang gipusil patay human gitulis sa Pagadian City. Patay ang sales agent nga si Jonathan Saldua human gitulis sa mga armadong lalaki sa Puruklawis, Barangay Santa Lucia, Pagadian City, Lunes sa Udto. Base sa investigasyon sa kapulisan, maghatod unta og stocks ng ahente sa usa ka tindahan sa lugar apan human gidawat ang bayad kalit miduol ang duha ka tawo dungan sa pagtion og .45 caliber nga pistola. Human makuha ang koleksyon niini nga naa sa 80,000 pesos ug kwintas nga nagkantidad og 18,000 pesos. Gipusil dayon ang biktima sa makadagang higayon. Nadala pa sa ospital ang biktima apan gideklara kining dead on arrival. Padayon pa ang gipangita sa kapulisan ang mga suspek. Customer dari kainom po. Oo. Eh, pagbuto, nanagan. Lumba na panagan. Noon sa namin buto. So wala ka kita aktual? Wala. Human sa pag-deliver o pagkolekta siyang halin, may duha ka tawo nga midol kaniya o nindiklara og asa ang halin. Samtang nagatuin o tion og caliber 45, then gisabayan na og utok na. Usa gikuha ang kwarta.